Sa limukoy man eh. Ay, Asam ni. bay. Oh, bay. Ano ka bay? Ato ko sa kong okrahan kay narabagi dudungog ba ka ng bagyo ba unya. Bawo ka nga na ako daghan tanong mga okra unya mga daot unya na di. Akong gisiguro nga ako basig niya ako mabantingan unsay ako mahimo na para masalipdan sa hangin ba. Oh, mauligi bay. Nya, asa ka? Baula ka ko bay kay. Nakoy atuon dito ba sa kung barangay o say kuan. Unya sige magsilin lang ta bay. Sige bay. Sige kay adto pa ko sa tanong mga tanong na ko okrahan kay siguro ko na kay mga tanong na baron mahar ba kayo nya. May lang pud ba nga natay piso mandawa tong plitag. Di migos hangin. Oh, sige. Ha? Kayo lang ta? Oh, sige bay. Salamat bay. Oh. Sus. Kalapyo na ba niya akong mga okra eh? Kadako ba niya akong kaokrahan niya? Naarabay bagyong maabot. Sus, sa una rabang panahon nga doon ay bagyo. Agoy ang akong mga tanom ato. Pulti naghana ng damage. Bita-bitaha karon kay murag nagkarbis-arbis ako ni gamay niya. Anugon man sad kaayo ang mga daot ni. So, akong patubangan ni daan. Paligunan ko yung mga punuan ani kay punsin bako na hangin. Aw, dili mga daot. Ay, nindot sa mga tanom in taon. Salamat itaw kayo. Pus, ano guna ba yung tawag mabagyuho ni? Patir bag paningkamot ako ani nga budag ko. Isa may tupana. Mura man si Kapitan. Si Kapitan yun. Alang-alang kay nias Kapitan. Ha! Uy, si Kapitan yun. Kap! Uy, mayong basta mga. Mayong ugto ninyo head up. Oh, message kay. Nakabalita ba karon sa dagas na panahon? Lagi ka, pagkabalita na yung kap na naibagyo kap. Yung mga bito nga. Anhigi ko sa kong mga tanong ko kahan kay katinaghanan na ba niya akong mga tanong. Akong ano mandaman bag. Bunga ko, paligunan ko punuan. Ganyan yung hangin ba? Mauligi mo bito siguro ti kagari. Kay ato na bang naging tuig? May bagyo. Wa kita ka na kunapil sa lista. Mala karon, diari ti siguro kay para una ka na ko. Salamat ka karon. May kinakahinumdum ka panghawa ko mo apil sa lista sa una. Di siguro kit ikaw gari. Pano ko gari wa ko lang kuno na ikaw gari mo koy. Salamat ka pintaw niya niya kap klaro gi kaya na kap ug pinalitan sa bakop to kalaw do naati bagyo aning ato ang kuan sitwasyon sa panahon karon naatay ayuda nga madawat. Siguro unti ka. Oh, salamat Ite ka. akong pakunon sa lista. Ilista siguro tanan. Lista ko tanan kap. Oh, tanan ilista. Salamat ka niya magkuha kong papel karon daw. Oh, kay maghulat ko nimo. Kaya akong huwatan ang lista nimo nga kumpleto na. Kay ikay kung siguro. Sige ka pa. Lista tanan. Salamat Tanan ilista yun. May kay ako gi mo gisalgas sa lista kap. Ikare akong garis. Sige. Magkuha kong papel ug bulpin ha. Oh, sige. Ako isuot daan. Uy, suot taan. Salamat. Tanan, Jod, tanan. Ilista. Thank you kap. Thank you. Sige. Sige, lima ko. Akong puwaton. Anyang lista. Di pa lista na kung alim ko. Ang tanan. Eh, ako naman siguro gitsiyag yun. Kap. Diyan na kap. Mau ni. Ang dara. Oh no. Asus. Uy. Wala man sa mga tao ang imong gilista. Di ba ni mao? Ngala sa mga tao ni kap, ni mga tawhana sa una kap nga wasan sila kadawat og mga ayuda sa bagyo. Kay wa man mga gubay lang balay ang gigibayran ato katuro man ang uka atok nya nagpalista sila daan. Kay para sigurado magubay na balay, automatic na nga mapili lang pangan. Dili mao ni ang akong giingon nimo nga ang imong ilista og pila ka punuan ang imong tanom. Kay buhan, ug moabot ang bagyo. Og nay matumba, mura atong bayran. Og dili man dayon ang bagyo, wa tay bayranan. Ug mga tao may imong ipanglista. Kunya kuno kinero mga tawhana ron og mga yon ni sa bisag tagsa ka libo na lang. Ug 50 ka buok. Sa 50 mil, pila ra yan na riyon nakatang 20 mil. Duha sad kabuan ako sa serbisyo daw sa barangay wa ko sildo. Sa ato pa di ang tanom rin ako. Ang tanom mo Nya way matumba ko. Nay bagyo nya way matumba sa tanom. Wa sa mo. Wa ko'y bayranan. Wa kay